Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanino. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lana ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo ug nag-ingon. Ang akong gamayng anak nga babay nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong tao, miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pamang sa mukon ang magtutudlo. Wala tagdan Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas lang kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tawo tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw. Ug hilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo. Apan, gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug siya miingon, pakana ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, niini ikanapulog tulo nga Domingo, ang atuang Ebanghelyo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 23. Dinhi sa atuang Ebanghelyo, there are things na murag somehow intriguing, no? Makaingon ta, uy, no? Kay nga naman, makita nato na naay duha ka klase nga babay. Ang usa ka babay, no? Nasakit og 12 na katuig. Ang usa ka babay ingon pa bata ug nagpangidaron og 12 years old. And in the Jewish tradition, ang mga babay or mga bata na moedad og 12 mahimo na siya nga nagsugod ang iyahang pagkababay or womanhood in that maabot siya 12 years old. Yet dinhi sa ato ang Ebanghelyo, ato ang makita or ato ang nabati na ang bata nasakit, namatay gani, no? Wala niya ma-enjoy ang iyahang mga tuig. Unya ang usa ka babay 12 years na nasakit, no? Unya wala po niya ma-enjoy kay ano man nagsakit man siya. No, maisuon ko ni Kristo. Dinhi po sa ato ang Ebanghelyo, ato pong makita ang duha ka klase ng mga tao. Na ay tao in the person of Jairo na usa ka inila, usa ka tinahod kay ngano man dako man siya nga opisyal sa sinaguga. Naapoy babay na pobre, wala gani nganli. Unya si Jairo nakasulod dayon sa atubangan ni Jesus apan ang babay tungod kay lagi somehow layo or gawas man sa katilingban kay lagi sa iyahang sakit ug sa iyahang pagkapobre ni duol kang Jesus
in secret. Mga igsoon ko na ni Kristo, mga contrasting kini na mga characteristics sa ato ang mga characters dinha sa ato ang ebanghelyo. Yet naapod tayo makita kung unsa man ang ilahang similarities, kung unsa man ang ilahang pagtuo, ang ilahang willingness na magpaubos, ang ilahang kagustuhan na mosimba ug modayeg sa Dios. Ug tungod aning ilang kagustuhan, ilahang pagtuo, mao kini ang rason na sila nakadawat sa dako nga grasya sa kaayuhan. Kaayuhan sa ilahang sakit ug kaayuhan sa pagkabalik sa ilahang kinabuhi. Ug mao man ay tawag sa ato ang mga igsuon kuda ni Kristo, no? Kinsa man nato nga hinagampo na hinaut unta masakit, ug hinaut unta dili maayo kung nasakit man, di ba? Tanan nagampo sa kaayuhan. Pero ang pangutana mga igsuon kuda ni Kristo, unsa man na klase na kaayuhan ang ato ang gipangayo? Unsa man na klase na kaayuhan ang ato ang gipangita? Kutob lang ba sa kaayuhan sa lawas? Mao ba ni ang gusto sa ato ang Ginoo? Hinumdumi mga igsuon kuda ni Kristo dinha sa ato ang unang pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Ingon gidto na ang Ginoo dili malipay sa kamatayon. Ug unsa man ni nakamatayon? Ang tinud-anay na kamatayon mga igsoon kuda ni Kristo is the separation ngadto sa Ginoo. Dili lamang kay separation o kanang kamatayon na physical, kundi ang pagkabulag nato ngadto sa Dios. Ug unsa man ni mga igsoon kuda ni Kristo, mao kini ang sala, ang tinud-anay na kamatayon. Kay ang ato ang kinabuhi dinha sa pagpakamatay ni Jesus ngadto sa krus gihiuli naman. Apan kinahanglan gihapon ang ato ang free will, ato ang kaugalingong kabubuton kung ganahan bagyud ta na mahiuli ug mahimong maayo ang ato ang kabubuton, ato ang relasyon ngadto sa Dios. Ining ato ang karong napulog-tulo nga Domingo, sulod sa tuig mga igsuon kuda ni Kristo, ang ato ang mga pagbasa, nag-awhag ka nato to check, to evaluate, asa man o unsa magud ato ang gusto na maayo. Kutob lang ba sa physical na kaayuhan? O ang ato ang relasyon ngadto sa Dios? Kay bisan pa man mga igsuon kuda ni Kristo, kita na ay mga sakit. We can always be at peace with God. Especially kung ato ang mga sakit, ato ang na-unite din sa kasakitan ni Kristo. Kung ato ang mga kasakitan, ato ang mga struggles, ato ang mga problema, atong makita na kini na ay meaning, na ay kahulugan, ug na ay tumong. Kay lagi ato ang man kining giantos ug ato ang man gi-undergo. Because we believe that God has plans why He allows these things to happen. Lisod kaayo mga igsuon kuda ni Kristo kung ikaw nasakit. Unya, tungod kay ikaw nasakit, aburido ang imong ulo. Unya, dinha sa imong pagkaaburido sa imong ulo, ang mga tao na nagpalibot nimo, nagbantay nimo, maaburido pod. Kay nga naman, permanente kang masuko. Pero kung ikaw na ay maayo ug nahiuli ang imong relasyon ngadto sa Dios, na ay posibilidad diha sa imong pagtuo, makita nimo ang meaning of this suffering. You can always over this and find merit from this. Ug ang mga merito imong mahalad. Alang posible, pwede, alang sa pagbayad sa imuhang mga sala na imuhang mga na-realize. Ug pwede pod na imuhang ihalad ngadto sa Dios aron iyang kahimutan ug aron iyang mahatag na merito sa kalibutan. You can always offer this for conversion of sinners. You can always offer this for para sa nindot na grasya, mayong mga relasyon din sa inyong pamilya. You can always sacrifice. Diba mauma na din sa ato ang ikaduhang pagbasa? Kung ikaw puno, kung ikaw dato,
Kung ikaw hayahay makatabang ka sa mga naglisod, dili lang man ni siya, mga igsuon ko na naglisod, dili lang ni siya about sa kwarta or mga treasures or mga material things. This can also be disposition. This can also be faith and hope. Kung ikaw puno ni ini, pwede gud nimo ni siya ma-offer alang sa mga tao na nagkinahanglan ni ini. Ingon ana kanindot ang grasya sa ato ang Ginoo. Hinaot unta ato kining mapuy-an. Amen.